ang pagsulti og kuan nga Bisaya nga mga pulong. Sir, sa imong nahibawan unsa man gyud ang right terms? Sugbuanon, Bisaya, kani sa ato gyud sa Cebu. Kung bisgo kag pinulungan, Para nako Bisaya. Bisaya gyud, no? So makayong gayta nga Bisaya, suro kung maayong kag Visayas ug Mindanao, kasagaran gyud puros Bisaya, no? Ang mga pulong. Alright. So kana mga igso, no, ikaw ka nga naminaw karon, unsa man sad ang imong ikapasigarbo, no? Nining atong pagisgot karon sa ato ang kultura ug sa atong kabilin, ikaw nga anaa diha kay baw ko nga naasad kay imuhang makaingon ka nga kanang proud ka, makaingon ka nga mapagarbuhon ka, no? Being a Filipino, being a Cebuano, no? Mao gina siya ang angay natong batunan sa atong kaugalingon ang kanang gitawag the pride, no? Ato ang pagka mapagarbuhon sa atong kaugalingon, sa atong kaugalingong nasod, sa atong kaugalingong lugar. Yes, Sir Carl, sa imong bahin kana unsa man say para nimong kuan yun nimo Proud. pinaka most proud. Ako siguro ang kuan siguro ang mga kay kung tanan mo ang ingon tang kung tanan mo kasaysayan no ang atong history sa Cebu, local history sa Cebu, maka notice jud ka nga murag grabe kay ka mo resist gani ang mga as in fighter ba o kana mga Cebuano gikan pa nila Pulapo hantud ni humabon tupas nya kana mo resist jud kan dili kay magpalupig di magpalupig og mga foreigners ana ba unya kung maabot ta sa revolution hapit gud nakadaog ta sa Laluyan Kilat against the Spaniards katong first na battle sa 3 de Abril no na murag for 5 days na trap gud ang mga Espanyol dito sa Fort San Pedro hantod na abot na lang ang mga reinforcements gikan sa gawas no gawas sa Cebu no for 5 days no na control sa mga katipuneros ang Cebu City except diri tapita sa Fort San Pedro na area kay of course di mo sila kasod kay grabe king kanyo no pero for 5 days na trap jud ang mga Espanyol naglisod sa gulig pangitag pagkaon at mga Espanyol kay na trap jud sila sa Fort San Pedro so na human kato pa yung pag katong rebellion against the Americans pag abot sa mga Amerikano diri ang Cebu ang usa sa mga probinsya na dugay na pacify no or napildi ang mga rebellion or na surrender ang mga rebellion against the Americans no it took them mga pilaman 7 years no usa sa pinakadugay nga rebellion against the Americans happened here diri sa Cebu so yeah of course the Japanese period no na karon lang ko nakibaw recently lang ko kibaw nga pinakadaghan ko nung namatay nga hapon during World War II ko no kay diri sa Cebu. Diri sa Cebu pinakadaghang hapon na mga sundalo pinakadaghan diri jud sa Cebu ko nung namatay. So it only shows nga unsa ta ka kanang grabe kita mo resist gani against mga foreign invaders kanang di ta magpalupig bisa ganig sundang lang atong da or kanang kibawtan na grabe daghang kisag machine guns ana pero di jud ta atong fighting spirit na gihapon para lang sa atong siguro tan-aw nato kanang di ta pwedeng kanang mo surrender kanang tan-aw ni siguro sa mga Cebu ba sa mga Cebuano murag kanang kung mas maayo pang pobre or kanang maglisod kaysa kanang subjugated no or Bisaya na kanang ma-under sa usa ka foreign power no or mas maayo pang free ka or independent ka kaysa kanang ingana no na under ka sa usa ka foreign power so makita nimo sa atong history kung mo na kang nguntang proud kay ko as Cebuano na looking at our history no pattern man jud siya nakita mo resist jud ta sa ingana nga mga exploitation ana so naagi na sa to ang kinaya Sir Carl kasagaran karon kinaiya mo na siguro ang mga Tagalog siguro moingon sila na ay kana mga Bisaya mga kuan jud na sila mga palaaway mga palaaway sige yaw-yaw sige ana palaaway lagi ana murag mo kuan gyud si Carl mo gawas gyud nga mo barog gyud ta sa atoan no nga dili ta magani magpa-dictate no di ta magdictate or dili ta
magpa-under, no? Kung tanaw mo sa kasaysayan history na adjud na baya. Na dili jud ta magpa. So mo na dili circle ta nga malupit. ma-connect gyud nimo sa past, no? Oo. Nini ato ang kuan karon. Kay mo prefer jud ta na mas free ta or singon pa sa Tagalog malaya baka nang murag way mas maayon, mas independent ta kaysa kuan. Okay, mga igsoon, murag nagkanindot na ning ato ang discussion. Da ato ning padayon na ha. Human lamang ng pipila ka mga mensahe. Kahibaw ba mo nga importante nga makahibaw ang atong kapatanunan sa kabilinhon sa atong kabilin at kultura kay sila mga sumusunod nga mag-amping niini? Mas maayo nga mentras sa iyo angay nang tuluan ang inyong mga anak sa importansya sa subuan ng kultura ug kabilin. Ako si Pagtubig Chrissy, naghatod ng mga gagmayng kaalam. Mayong buntag, ania ang mga pinakawahing kalihukan o panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. 81 ka mga high school o college students ang nag-immersion sa mga nagkadaiyang local government units sa Metro Cebu aron sa pagtuon sa livability o sustainability sa ilang kahimtang. Ang mga batanong scholars sa Young Minds Academy sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, kun Rafi, nag-immersion aron sa pagbansay sa ilang leadership skills. Sa katapusan, hapit 18,000 ka mga native tree seedlings ang natanom sa San Remigio sa ilang paghimo sa Run to Plant for Green Philippines 2012. Matod sa mga opisyalis sa maong munisipalidad, nga nagtinabangay gyud ang mga lain-laing ahensya ug eskwelahan, maong 17,400 ka mga seedlings ang ilang natanom. Ug mao kini ang mga nahitabo karong simanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtugi Heidi, maayong buntag. Mugahin gid ko og oras bisan sa akong kabisi sa trabaho alang sa Brigada Eskwela sa City Savings Bank. Maayo na lang ang akong pagpamintal ug panglimpyo sa mga tunghaan makatabang sa mga bata. Usahay, kapuyon ko sa Brigada Eskwela, kinaay mga lagyo nga mga tukaan. Apan kung akong hunaon, ang akong pag-apil aning Brigada Eskwela sa City Savings, layo ug maabot alang sa mga bata, murag mawa ang akong tanang kakapoy. Ang City Savings uban sa ilang mga empleyado sa Visayas ug Mindanao nagkahiusa sa pagtabang sa pag-ayo sa mga tunghaan pinaagi sa ilang Brigada Eskwela. Paring Vic, long time no see. Asa naman ka gatrabaho karon? Pre, ikaw man dahil na, katrabaho ko sa kumpanya sa Saudi Arabia. Bago pa lang ko nauli aron mo bukasyon. Ninduta good. Unsa may nahuman nimo? Eskwela ko og Computer Hardware Servicing nga TESDA certified sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center. Wala na ko damha pre, kung tanan ako nga nakatunan sa USJR RITTC, ako gud na apply. Ug lain pa gid pre. Naasig ko'y kadungan nga training sa lain nga buo nga kurso ug karon nakatrabaho dayon siya sa usa ka kumpanya ning nga una mo enroll na pud ko karon og lain nga kurso samtang ni bakasyon ko para akong magamit sa akong kumpanya pre. Ninduta good ana. Unsa pa may laing short courses na ilang gi-offer kay aron mo eskwela ko? Ang USJR RITTC adunay 14 nga TESDA certified program nga imong mapilian karon. Sama sa medical transcription, computer programming, bread and pastry production, dressmaking ug uban pa nga hindi man kaayo karon. Hala no? Mabto niya agyud ko sa USJR RITTC aron mangayo ko og requirement. Sige, salamat ha. Alang sa dugang kasayuran, may tungod sa mga mubong kurso nga gidalit sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center na himong motawag sa numerong 354-8405 o sa cellphone number na numerong 0917-632-0576. Fresh, clean, healthy feeling. That's why they make it purified. Distilled and flavored, oh so right. Nature spring water. Naturally refreshing, naturally thirst quenching. Fresh spring water, purified. Nature spring water, oh so right. Nature spring water, oh so right. Get big savings every time you buy 10 liters of Nature Spring bottled water. For inquiries, please call 346-2008.
Okay, balik ta mga igsoon ang atong oras karon alas 10:28. Okay. Amo mong giyawhag mga igsoon sa pagpadangat sa inyong mensahe o pinagi sa atong numerong 256-1679 o baka sa 255-5754 o baka ipadala ang inyong mga mensahe sa ato ang Pagtuki Mobile sa numerong 0920-415-3307 o sa numerong 0932-859-5919. Okay. So, kana no? Nining umaabot karon nining bagong panahon no. Atong nakita nga kining dako kayog kausaban, dako kayog influensya no sa kausaban na kining gitawag og internet no. Diha sa ato ang sa tanan no nga labi na gyud sa edukasyon no, sa ekonomiya. Kung mahisgot po ta og kultura og kining kabilin nato aduna ba say influence o nakatabang ba sad nato ang kining gitawag nato kuan kining internet labi na gyud sa pagsabwag no ngadto sa ubang nasod kung unsa ang ato ang kultura o kabilin dinhi sa Pilipinas o labi na gyud dinhi sa Subo. Yes sir Carl. Para nako jud ang kaning internet kaning bag-ong actually bag-o man ning technology no na murag nag-start sila pag 90s no. Actually para nako mas nitaas, mas nidako ang ato ang opportunity or ang chance nato na mo promote sa atong kagulingong kultura, atong kabilin, ang mga museo diri sa Cebu, kung unsa atong mga nindot na mga dapit diri, atong mga pagkaon, kung unsa nato sa Cebu, dili lang kay sa una mas limited ba ang ato ang way na ma-promote ang atong mga unsa na ato diri sa Cebu karon na naay internet kanang sayo na kayo sa pagtan-aw no kung kuryoso ang usa ka foreigner or taga Manila or taga Davao o taga Mindanao nato na kaigsuuna no tan-aw lang sila sa internet kibaw na sila kung asa sila dapit mangadto kung interesado sila mga heritage na mga places kibaw sila at asa madtuon so kuha na siya kanang para nako nakatabang og kanang ingon research importante man jud na kanang kay sa ingon pa na may ubang mga di nakakailangan mo atog library no na may uban ba yung mga research materials makuha ra nimo sa internet or ma-download lang nimo sa internet so di na kung tagalaing nasod ka na lisod gyud pag dinhi sa Cebu para maka-research no pwede ra jud ka makaadto sa internet ug maka-research. So, para nako nakatabang sa una actually nabasahan na sa una kanang na murag na hesitant ang mga labi ng mga museum no na di na gamay na hinon ang mga visitors no kay sa internet na lang internet na lang mo tan-aw kung isa tanawag ka sa guror mag-research ka sa guror di na lang mo atog ka sa guror do kay tan-aw ra sa internet kuha din dili ay kay sa internet kung makita ninyo dili jud inga nakadetalye ang detalye ang mga di gud nila makita ang artifact no sa mga museum so diha makita ang history ana pero mas may interesado sila mo adto kay kana sila makakita jud mismo silang mga mata ang ilahang gusto kung na-describe sa internet kana sila makakita silang kagulang mata kung unsa jud ang naong anang mga artifacts or collection sa museum. So, nakatabang hinuon siya sa mga museum kay pag-promote man na siya, naaman dyan na diha ang mga ilang address, ilang contact number. So, mas nitaas na hinuon ang mga visitors sa mga museum tungod sa internet. Makaingon ka, Sir Carl, nga the more nga sila nga kuryoso na hinuon. Mas ni kuryoso na hinuon sila na mo adto sa mga museum. Dili siya ingon nga kanang hindrance or kontra siya or kanang nakapagamay no sa mga visitors kundi nakapadaghan hinon nakatabang hinon jud siya sa pag-spread sa promotion sa mga museum ug sa di lang kay sa mga museum kundi sa unsa ato ang naa diri sa Cebu no ato mga pagkaon kanang makita nila unsa ba nakalami ang lechon sa Cebu ba ana so makita nila picture naman as lechon, 'di ba? Pero makitaan man jud naman yung mga comments kuno 'di ba? Comments sa ubos na lami king lechon sa Cebu ana, crispy kayo ang kuan. So mas mudanihin